makabungkag sa gahom sa daotan. Roma Kapitulo 5 versikulo 20. Diin magdaghan ang sala, midaghan sa hilabihan pagayod ang grasya. Ang mga gasa ni Jesus kanunay nga labas ug bag-o. Ang matag bag-ong gasa nagdugang sa kapasidad sa tigdawat, sa pagpasalamat ug pagtagamtam sa mga panalangin sa Ginoo. Naghatag siya grasya alang sa grasya, walay mahimong kapakyasan sa supply. Kung magpabilin ka diha kaniya, ang kamatuoran nga nakadawat ka og dato nga gasa karon, nagsiguro sa pagdawat sa mas dato nga gasa ugma. Ang gasa ni Kristo sa kumbira sa kasal usa ka simbolo. Ang tubig nagrepresentar sa bautismo ngadto sa iyang kamatayon. Ang bino, ang pagpaagas sa iyang dugo alang sa mga sala sa kalibutan. Ang tubig sa pagpuno sa mga tadyaw gidala sa mga kamot sa tawo. Apan ang pulong ni Kristo lamang ang makahatag niini og hiyas nga nagahatag og kinabuhi. Ang pulong ni Kristo naghatag og igong tagana alang sa kumbira. Pagkaabunda kaayo ang tagana sa iyang grasya aron sa pagpapa sa mga kasalanan sa mga tawo ug sa pagbag-o ug paglig-on sa kalag. Ang atong kahimtang pinaagi sa sala dili natural, ug ang gahom nga nagpasiguli kanato kinahanglan labaw pa sa masaysay, kay kung dili kini walay bili. Adunay usa lamang ka gahom nga makatangtang sa pagkupot sa daotan gikan sa mga kasing-kasing sa mga tawo, ug kana mao ang gahom sa Dios diha ni Hesukristo. Pinaagi lamang sa dugo sa usa nga gilansang sa cross nga adunay paghinlo gikan sa sala. Ang iyang grasya lamang ang makapahimo kanato sa pagsukol ug pagbuntog sa mga kalagmitan sa atong nahulog nga kinaiya. Si Satanas determinado nga ang mga tawo dili makakita sa gugma sa Dios, nga mitultol kaniya sa paghatag sa iyang bugtong nga anak aron sa pagluwas sa nawala nga kaliwat. Kay kini mao ang kaayo sa Dios nga modala sa mga tawo ngadto sa paghinulsol. O unsaon man nato paglampo sa pagpahimutang sa atubangan sa kalibutan, sa halalom bililhon nga gugma sa Dios, walay laing paagi nga kita makakabot niini gawas sa pagsinggit. Tan-awa unsa nga matang sa gugma ang gihatag sa amahan kanato nga kita pagatawgon nga mga anak sa Dios. Moingon kita sa mga makasasala, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Tan-awa ang cross sa Kalbaryo. Kini usa ka lig-on nga saad sa walay kinutuban nga gugma, ang dili masukod nga kaluoy sa langitnong amahan.